everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ginoo, anak ni David. Kaloy iintahon ako. Ang akong anak ka babae, giyawaan ug nag-antos pag-ayo. Maluoy ka, Ginoo. Tudlo! Nagsamo ka na ito kini babayhana. Amo sige palayo, gikan nimo. Dire, babae! Oh! Ayoko kira! Nagpakiluoy lang ko sa magtutudlo. Buhi siya. Unsay tuyo mo kanako, papay? Ginoo, niluhod ako sa imong atupakan. Ayuha inhawon ang akong anak nga babae. Dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak aron ipakaon sa mga iro. Tinuod ka na, Ginoo. Apan bisan gani ang mga iro, makakaon man sa mga mumho nga mahugagan sa lamisa sa agaon. Limsik ko, Ginoo, bisan mumho lang sa imong kaluoy. Pagkadako sa imong pagtuo, babay. Karon dayon, mamaayo ang imong anak. Daghang salamat po. Daghan kayong salamat kanimo. Ang RMN miduyo sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Mga kahigalaan o mga suki na mong tigpaminaw. Ani ano sab kita nining adlaw aron sa paghandom o pagbalaan sa Semana Santa. Ni akini pinalhi nga sugilanon nga gisawat ni kasamang Jay Badayos. Sugilanon nga naguluhan. Dili ko mahimong tudluan ang akong kasing-kasing nga kalimtan ka. Kining maong sugilanon, kaagi sa duha ka manakigugmaay sa kanhiay panahon. Sila mao si J-Card ug si Nicole. Wa sila magkadayon sa panahon sa ilang kabatan-on, kay dakong supak ang ilang mga ginikanan sa ilang relasyon tungod kinagtungha pa sila sa kolehiyo. Aron maputol ang ilang relasyon, gida si Nicole sa iyang mga ginikanan sa Manila ug didto na gipatiwas og paeskwela. Nagkalagyo ug naputol gyud ang relasyon sa managhinigugmaay. Naminyo si Nicole sa laing lalaki ug may anak na kini nga usa ka dalaga paglabay sa daghang katuigan. Samtang si J-Card naminyo usab sa laing babae ug may anak na usab kini nga ulitaw. Unya, nakahukom ang pamilya ni Nicole nga mobalik na sa siyudad sa Sugbo ug dinhi nagkasugat pagbalik ang da ni Nicole ug ni J-Card ug mapugsanon si J-Card nga ibalik ang naputol nilang relasyon. Wow sa makabalibad si Nicole, nagkabalik yun ang ilang relasyon sa tinago-tago nga paagi. Mga kaigsunan, ni akining sugilanon sa gugma nga naguluhan. Dili ko mahimong tudluan ang akong kasing-kasing nga kalimtan ka. Diyos ko tabangi ko. Aron mapugos ko si J-Card, aron maputol na kining among relasyon. Gidawat ko na nga dili yun kami ang mag-uban hangtod sa among kamatayon. Kay pulos na kami minyo ug aduna na kami anak sa among mga anapakaslan. Dili na makatarunganon nga ipadayon pa namo ang naputulan namong relasyon. Tabangi ko, Diyos ko, nga matapos na kining tanan. Nicole! Day! Nicole! J-Card! J-Card, ayaw ko gagsa. Nicole, imo kong gitukmod. Ano man day? Huwag ko makasabot ni mo. Huwag ka ba malipay nining atong pagkita karon na ning atong abutanan? Kitang duha sayod. Nga dako sayop kining pagpadayon nato sa naputol natong relasyon. May mga kaugalingon na kitang pamilya. Gani, may anak na ko nga daga na. Ug ikaw, may anak nga ulitaw na sab. Kung ikaw dili mauhaw sa imong asawa ug anak, nining atong pagpakasa, ako, J-Card, mauwaw ko.
Nasayod na ang akong bana nga nagkita kita pagbalik. Ug ang akong gikahadlukan nga masayod ang akong anak sa akong pagpakasa. Dili ko gusto nga mawa ang iyang pagtahon nako. Ang buot mong ipasabot nga. Tapuso na nato kining atong relasyon. Sa... Mao na kinihigayon na ang katapusan atong panagkita. Dili na ko, Jigard. Halos adlang tanan nga gituliso ko sa akong tanlag tungod sa akong pagbudhi sa buutan akong bana. Dawato na lang nato nga dili kita ang mag-uban hangtod sa kamatayon. Wa ko'y kugmas kong asawa. Bisang kamay. Maluoy ka na ko. Di ta magbuwag. Ikaw na kong kalipay. Dili na lagi ko. Dili na ko, Jigard. Magtaban ta. Biyaan ta ang itong pamilya. Magpalayo tanduha. Karang di na ta nila makita. Daan pagin ko! Nabalik ka na dahil na napita! Aileen. Aileen! Nagbitbit siyang pistola! Aileen. Ayaw kami yung tiuli sa pistola. Puslan man! Nandili ko kinmaangko ng gugma ni Jekay tungod ni mo! Mas may pagpatsyon ko ikaw, Nicole! Kini! Jigard! Jigard, ginoo ko! Siyang naigo sa imong pagpusil na ko! Jekard! Kano bang mihali ka man? Ikaw inunang naigo sa kong pagpusil kay Nicole! Hospital! Dalo tayo sa hospital! Dali nga gida sa ospital si Jicard, human siyang naigo ni Aileen sa iyang pagpusit unta kang Nicole. Ug salamat na lang nga naluwas pa ang iyang kinabuhi. Ug tungod sa maong hitabo, nabulgar ang ilang relasyon sa ilang mga anak. Nasayod ang masig anak nila sa ilang relasyon kaniadto sa mga batangkon pa sila. Mga kaigsoonang niya ang sumpay ni atong sugilan. Mahimo ba, Aileen? Ay kung pagsigig sunod ako kung nasa kong lakaw. Nganong musang balik ka sa imong agi, ha? Nahadlo ka nga akong masakpan nga mo adto na sagkas sa imong kabit? Ikaw sayod ka gid nga bisag kamay, wa ko'y gugma nimo. Ug mao ni kining higayon nga manghayo ko sa akong kagawasan. Magbuwag ta. Kay sukad nga nagkabalik ang among relasyon ni Nicole. Wa na ko'y kalipay pa bisag kamay ani nga tong pamilya. Jcard, dugay na tanga nakasal. O gani may anak na tanga ulit taon na nga mao si Marjon. Bahala nagkasalta ug may anak na. Basta kay makibuwag ko nimo. Kung tinuod ka nga higugman ako, ihatag na ko ang akong kalipay. Ayaw ipamuko sa imong kaugalingon, ma. Sa taong wa na'y gusto nimo. Pasagdi siya mula iya sa impyerno o butipon sa mga yawa. Marjon, dong, naabot ka na di ay gikan sa eskwelahan. Sa tugi pa mo, Marjon. Laruan na, ha? Nagtuo ko nga, buutan kang pagkabana o pagkaamahan. Edukado ka man duta. Apan wa ay mo kabuot. Mas tarong pagpag-isip ni mo mga tao nga wa makatunog og eskwelahan. Kinibaw pa sila kung ano sa'y sayop o kung sa'y gusto. Tarungan ang istorya mo, ha? Lukapa ka ng buwang agad. May gukas kumon ako ni Malaga. Dako yun ako pagmahay. Nga ikaw nahimo na kong amahan. Usa ka amahan nga way hustong pag-utok. Usa ka taong buwang. Buwang ni Malga. Ay, Marjon! Marjon! Jcard, unsa ba? Marjon! Marjon, Ibaw anak ko ka! nga nagkainom ka. Kay nanimbaho kang pino ni Malaga. Kiniray ka sulti ko. Bisag magbuwag pa mi sa imong inahan. Apan padayon ko nga naggasto sa imong pag-eskwela. Parong sa imong pagtungha. Kay padayon ko nga naggasto nimo. Dili na lagi ko makikita ni mo, Jigard. Dili na ko. Di ka gani rumato sa atong naputanan. Ako'y muna na sa inyo. Bahala og na ang imong banaw ganak. Kuhaon ka, magtaban ta. Oo, sige, sige. Muan ako. Muan ako sa itong abutanan. Ingon ka kay dili ka na makikita sa imong kabit. Oh, Pero tinaw kong nadungog nga misanong ka nga magkita mo sa inyong abutanan. Jella. Oo, ka man lagi mag-ilis sa imong uniforme sa eskwelahan. Di klase maruni mo. Sukad lang nga nasayod ko no nga nagbudli ka sa kong amahan. Nawa na akong gana sa pag-eskwela. Jella. Pagkawa ba ni mo uwaw, uy? Minyo ka na? May bana ka na og anak nga mao ako? Unya nihimo ka pa ining usa ka malaw-ay nga buhat? Jella, anak. Uwa ka lang masayod sa hinungdan. Ngano nahitabo kini? Gisultihan ako ni Papa sa tanan.
Imong uyab sa kanhiay nga panahon ka ng ginganlan og J-card. Kung mapugsanon man lang ang maong lalaki nga ipapadayon ang inyong relasyon, ikaw na lang unta may balibad. Apan unsay imong gibuhat? Misanong ka og milayat ka sa pagpakasa. Usa ka sa nga tabla ra nga gisugba mo ang imong kalag sa kalayo sa impyerno. Iko na, Sheila. Nasayon ko nga sayo pang akong gibuhat. Ayaw lang kong sermoni kay imo kong inahan og anak talang ka. Wa ori ka mauwaw sa imong gibuhat, no? Uy, tiguwang ka na, uy! Wala kay angay nga mamiga kay hapit ka ng giango-ango. Hindi mal ka! Ayaw ko siya itong anak, Nicole! Oh, unsa man? Ngano ni hunong ka mas pagpadapat ako ba? Sige, padayon sa pagdapat ako. Magpasalamat ka nga nakapugong pa ko sa kong kaugalingon aron sa pagsukol nimo. Unsa may akong buhaton, Nicole? Aron makatuon ka sa paghigugma na ko. Gimahal ko ikaw pag ayaw lang pahupas akong kinabuhi. Usa pa may kuhang. Ha? Gusto ka ba? Gadinhis imong atubangan magpakamatay ko. Ha? Kung buhaton man gani sa akong amahan nga magpakamatay, magpakamatay sad ko aron hingpit ping mauha sa imong kinabuhi. Bati kang pagkainahan. Bati ka! Dako kayo kong pagmahingan og ikaw pa ang nahimo na kong inahan. Giluot ka nimo! Giluot ka nimo! Jela! Anak! Jela! Ayaw pag-absent sa imong klase lang! Eskwela nga tunay! Jela! Wa naganahing mo eskwelang atong anak tungod nimo. Kaluoy sa akong anak. Pasaylo ako ninyo, Marlon. Pasaylo in taon ko. Buhi ko! Buhi ko! Tabang! Marlon, tabang! Oh, saan ang nabati ko? Si Jela! Nagpaningit og tabang! Tabang ba? Oo, sa pagkakinita po! Noy! May barang! Noy! Si Gila kay mo anak! Ikidnap! Oh, ang atong anak! Gikidnap ko na si Jela! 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 Jela, anak! Milampos gid si Marjon nga anak ni J-card sa pagkidnap ni Nicole nga mao si Jela. Dito sa dapit nga gidad-an ni Marjon kang Jela. Way ko kaluoy nga gipahimos lang niya ang pagkababae ni ini. Milabay ang pipila ka buwan nga didto si Jela sa mga kamot ni Marjon. Halos ikamatay sa mga ginikanan ni Jela ang pagkawa sa ilang anak. Si Nicole mo gibasol ni Marlon sa nitabo sa ilang anak. Usa ka buntag ni ana. Wa pagyaboy balita king kapulisan. Punasan ang atong anak sa lalaki nga mikidnap niya nga anak sa imong kabit. Diyos ko. Gibasulan ko na nga nagpadako ni J-card. Diyos ko. Sayot kagid nga mahal ko ang akong pamilya. Apan mapugsanon siya nga ipadayon ang naputol na mong relasyon. Papa Marlon? Marlon, si Jela, niya ang atong anak. Jela, anak. Oh, uy, Jela, kuyog mo ang anak sa kabit sa imong inahan. Salbahis kang dako! Patyon, di kang animala ka! Ayaw! Ayaw siya napati pa! Gipasaylo ko na si Marcia sa iyang paglugos na ako. Mabdos na si Jenna. Huwag nagkasabot ning magpakasal. Basta magbuwag lang mo, Ma'am Nicole, sa akong amahan. Ni aka mong duha? Isanong na lang ko sa gusto sa atong mga anak, Nicole. Tungod kay may umaabot na kitang apo sud sa sabakan. Oh, salamat! Daghang salamat kami sanong ka na nga magbuwag na ta sa higpit, J-card. Oh, daghang salamat kanimo, Diyos ko. Salamat nga giyatagan ta nila kigayon nga magkasulti sa katapusang higayon. J-card, dawaton ta na lang nga dili kita ang mag-uban hangtod sa itong kamatayon.
Mahal ta ka. Mahal kayo. Apan pugson ko ikaw sa paglaksi sa kong kasing-kasing. Kaya wa ni kagawasan ang atong ma. Sa pagkatinuod lang, ikaw paghihapon ang natingban sa akong gugma o pagmahal. Aban tungod og alang sa kalinaw. Sige, magbuwag na lang ta. Apan din ko mahimugap. Katunuan ko ang akong kasing-kasing nagkalimutan ka. Jacob. Sige, igala na lang ta. Apan mahimo ba nga muhang niyo ko sa katapusan higay? Unsi ka na. Mahimo ba nga mugakos ko ang hugot kayo ni mo sa katapusan higay? Oo ba? Sige. Gakos lang. Nicole. Jacob. Nicole. Jacob. Manghinaot kami nga makakuha kitang mga maayong pagtulon ani ni maong sugilanon. Dili gud maayo kasumpayan ang naputol nga kagahapon. Kung dili kamo ang gitagana sa Dios, atong dawaton. Og dinhi natapos kini pinalahi ka sugilanon nga naguluhan. Dili ko mahimong tudluan ang akong kasing-kasing nga kalimtan ka. Kining maong sugilanon gisuwat ug ubos sa diksyon ni J. Balayon. Ug ania ang mga naghatag kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni J-Card, gidaa sa dakong katakos ni Ray Arellano. Nicole, gidausab sa dakong katakos ni Teresa Tirol. Aileen, Ingrid Miss I. Beltudaso. Marlon, Writer-Director Oji Kumpok Rakasa. Marjon, Director June Pujanes. O sa papel ni Gila, Carol Hikain. Spinner, Jewel Binsi. Soundman, Ricky Garing. Audio Editor, Randy Tayad. Mga kaigsunan, usbon ko dagang salamat sa iyong pagpaminaw ug atong hinumduman ang gipamuhong sa Dios. Kasi lagi ang sala, higugmaa ang makasasala. Dagang salamat kanatong tanan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.